sundihan doorbell ko no tingog atong atuon ya ang switch lang mutingog di siya ang switch lang murag atong lipyuhan. So mao de oh kay gihulmigas mao de ni siyang di mutingog so atong nilipyuhan. Dagang yung migas oh. Kinaon sa migas. Mo na siyang di mutingog. So mo na ni atong giablihan. Bago pa kini siyang sweeta ni. Gulmigas lang, nasulag gulmigas. Ano piyon ta ni? Siya. Ni. Mga hulmigas. Ito na yung limpyuhan. Tistiran na to atong tistiran. Okay, tingog na. Okay na.